Wala nga na sa kuwan. Knife. Knife. Cuts like a knife. Hindi sa laking sentang. Ito lang tiil, guys. Worth it talaga Bro, ulay edges. Dos. Dos. First, may dos. Gusto tayo. Ano yun yan? Hindi siya masunod. Yubon ako do. Eh, pakita ko sa video, bebe. Yan na, Jeep. Yan na. Matandog natin. Mukhaan ka dili. Ano naman ka diya? Sakit tayo yung tiil. Dagan kay kag sakit makanti, masig nakaw-nakaw. Okay, kadramahan. Ulay no edges. Ayoko. Ako ba? Kabalik. Spread ni. Oh? Abal mo spread. Ano? Anak, manjud na. Good. Di ko balik spread. Sige, ina na ako mga spread. Yung mga ano. Oh, makuha man siya. Gani kay... Ay. Ipar makuha din yun. Ipar ako din nagta sa lakin. Balugod mo spread. Eh. Bailo ka. Dos. Dali ka, dos. You do. Lamo-lamo dito. Okay. Ay, sus. Lamo dyan. Hindi. Ang gitawag man siya star apple. Ah, kabalo ko. Star. Kay, Star ang susunod. Normal. Pero ba ko kakaon? ang sa English yan. Mali niya. Makuha ng iso anak. Yan. Ano? Ito, Ano anaan ba? ba? Ipakita nga ng star. Anaan ba? Kaya Ano siya anak sa ito. Ay. Ay. So, Hindi from mo big yung siya. pagkaya. So, Ano from ka siya. na siya na. Saan na? Sarahon na siya. Hindi siya star. Huwag na nga pag-imani ko ka. Ano na yung white me? Yun na yung white me. Iya man ang bagpuan. Kasi tawagan na din. Ikan sa Bukan street. bilis. Lukabok. Nakapuno. Wala yung kanakaupan. Kami mo sa butangan o milk. Milk? Hindi. Wala ka nang gamay din. Wala ka nang gamay din. Makanan gusto. Di ba, may? Ay, iso din. Kaya na. Okay. First time ako nag-try ang Star Apple. Apple na yung purple, me? Hindi. Hindi. Tanan. Ano yung taon? Ayun, bakit ng paano? Ano siya, apis? Sige, itong kan na itong nag-episid na green. Atis, me? Hindi ito ba kami? Hindi pa no? Hmm. Naman dito pero hilaw pa rin. Very sweet sila. Flavor. Ano, ulit yung flavor. Ano? Meron lang naman kay Julia. Tubang. Siya man ang pinakakuan. Nagkaunog. Star apple. Hindi mo ka makita umay. Makita ba ko na? Kita agad po na eh. Naman camera. Yan ang juice. Pangit. Ah, sorry. Hindi ka pangit. Hindi ko ganan siya. Purple na fart. Wala ka nagpanog egg toast? Yan. Hindi ko egg toast. Wala ko po.
Kain na, birahon. Sa may English ano? Egg. Ano? Sir, apple. Apple. Bisaya na. Straw apple. Kabalo. Kay Mito. Hmm? Kay Mito. Kay Bito? Kay. Kay. Yung English mo gusto ko na. Kay Bito. Kay Mito. Ay, kay Mito. Yung kay Bito. Among ginabuhatan na sa unang. Yan dahon mo na. Shake. Dahon? Shake? Ay, dahon ng dunggan. Hindi na. Hindi. Ginabuhat naman sa iyang dahan na. Hindi. Naman ay dagta. Pag mong tanggalon, kana na tagok ba? Ng what? Ang ganang white. Tagok. Yan na rin sa dalunggan, pilit mo na siya. Hindi mo din ang mga ritis-ritis. Dahon. Ano nag-comment? Wala. Wala. Snack. Hindi nga naman eh. Balihan din natin. Balihan. Dito ko ito. Ano siya matumba? Murag naman. Maumod mo na, kay bugat na kayo. Kita na lang na nag... Ay, paglihok. Dos. Comment. Ayong lihok. Wala. Hindi lang dito ako na. Maglihok ng iyong... Yan na. Pagdating ng iyong... Ano siya nang palaman dos? Ano sa mana? Ugoy. Then powder ko. Ano ba kung paano ka? Singka. Hindi mo ka na eh. Kaon. Kakaon ako sa imo. Pwede ko daw sa Nilagay kay ko fan sa Ay, purple. nagdagay ko sa... Dakuan. Ikaw mo na. Lami siya pero Saan mo nilagay ko nag-melt? ganun sa purple. Masami na siya na yung milk. Marami na siya gatas doon. Dami mo kunin sa mura naman kunin sa watermelon. Dami siya. Pero nilagay kay ko ganun sa purple. O Dami, ma. ano. Siguro po sa pulpo. Ito ko egg lang. So, may minutes. Landing. Nagabukid na makaila. Silos, kabili sa mga. Gas mo pa. Pagkatiliw na siya na. Ha? Pagkatiliw na daw siya na. Asal Ano? nasa mga napit ng katilang. Ano sabi siya mo doon? Sa bukid nun. Sa bukid nun ta nagkuhan me. Nakatiliw. Ah, esped. This is for y'all. Saan pag gusto niya? Wala na. Gara-gara. Hindi nga, para malasot ta. Hindi bukan ta. Kala, ika dyan. Kala. Ay, pati sa ulo, ikaw. Ito
surprise ako na dyan ba? Welcome to my vlog. Akong ate, akong papa, kay iya ko ginuan og ketchup na fish. Oh, ito ba? Ito ba? Kung YouTube ni mo na ba? Ketchup na fish ba? Hmm. Dili Smiley. akin nawala. Ketchup na smiley. Dili akin nawala. Ikaw lang, hi vlog. Ba? Ay, Para madato ta, para makapalit ta og dulaan. Atong balay, mahimo na para sa team creamer. Yeah. Oh. Ikaw dyan, sige. Hello, my name is Nita. Hindi pwede, kaya mga pangit man ta. Palit ka dos, guwapo. Binawag di ka tawagon ganina. Kumang ko. No, Lagay din ka natawag. yes mo ko. Oo. Yeah, pag-vertical mo ganyan, ma'am. Yeah. Okay. Nalagyan ng ilak may lakal. Tungkol sa t-shirt day o t-shirt sadness. Uwi nang kanong mga Nilang dito wala na honor. O si Jillian. Tingnan nilak. Jillian gali. Kasi na siya isa ka, kuhaan mo yung kabira sa iyo. Happy Joy? Na siya subject na nakabira Or sa kuan? iyo. Happy. Yan, no. Wag siya na honor. Hindi Ang naman niya happy. pero muna ang Tinda. mikatungtong og 90. Isang happy. Ang operates. Ako? Ni ano sila may na. Listen daw ang system sa DepEd. Dapat daw para ma-honor ka kay ang average, Pero pa general nila- average hindi daw naman kay ganun. 95 pataas. Paano ito? Itlog. Utang ito Ayun, bata ayun. na. Magon. Ne, dum ko. Napaman oh. Okay. Hindi. Kuan mo. Ma'am, mira na. Chiliwan mo na niya. Hang ka ni. Hmm. Hindi pa ha. Di pa kayo siya yung totally hinog pa. Oh. Apa may tago? Nakamitago. Dagko lang eh. Itong inaot. Ito yun lang. Ayun na. Di man makita nga nag-slice ko. Hindi makita eh. Dagko pa yan. Kadakot din sa noon. Hi guys. Hi guys, mga unta og Tago. watermelon nga gamay. Awa na mo si Dos Og bisi. nga nasukarap. Nasukarap. Kano sa korek di. Sukarap. Kani mo rin hinog ni. Tadaan! Watermelon. Watermelon, mga anta. Hi. Si Gia, nana si Gia. Si Shout out, Gia. Taho? Na. Shout out na. Hayang. Shout out day. Shut up. Ngaon mi oh. Shut up. Mahal mo og limon nga dako. Limon nga dako, nga color purple. Tilaw daw Slice siya. up na. Slice up na. Slice on pa. Pados. Super gamay. Sigutom biya ko me. Kung mag-meeting me. Tuhon, kahapon. Mutan ka daw. Yes. Kaya tagok mo kani. Ay, mama. I told you. Basta bilingas. Kaning li kani. Ako gusto ko sa white. Hindi ko gusto sa... Ano ang purple di ba? Okay. Ah. Mani gamay. Yan na, tiwasa sa nagkaon. Ano naman, magkakan na lang. Kung iti mong anak nga palangga, iti. Yung dalaga nga gamay. Ugoy. Upo. Ako me, di ko namuhunutan me. Pangit mo kahit kagwapo. Ang gwapo. Gwapo lang to. Ang gwapo. Gwapo na ba yun? Gwapo na tumboy. Gwapo mo ka. Bago mo lang yung dos. May di ba gwapo na si ate mo na? Gwapo lagi. Eh! Kaya ko anong kamot ba? Ay ko ha, wira yang lubot. Niya kaya. Ay, Lamin. bili naman yung ang buto. Ano lang, populo. Ah, milky kayo.
Marap mo siya. Hindi makapuno din. Kuha nila siya. Ano? Coconut. Oh. So, kuhan ba ko na siya din ng ipagka more slimy kay... Makapuno kuha na naman na sa under the sea man na siya. Hmm? Under the sea. Coconut. Coconut. Under the sea. Under the sea. No, na siya yung milk. Me? Tagok ko. Tagukan ko ba eh? Mikan ko. Jesus. Dali na! Feeling ko kanina. Kuha na ng itlog, bebe. Ano? Ano na? Under the sea. Sauce. Under the sea. Naba ba? Hindi. Napa mo? Ang gusto eh. Mampugot din. Duli ro. Ako ang pugot. Kanang ako rin sabi. Tagok kayo. Ikaw rin isa si. Wala man. Pasa na niso? Dapat. Ayoko na ba? Oh, iso. Guys! Tigiding ka karon. Ikaw kung tigiding. Munggas yung kamot ha. Tigiding sa akin. Tigiding ka karon. Ayoko ti ay. Yaks! Bayot. Jud, matawag ko. Jid. Uy, kaya nag-ana ako mi oh. Sayang. Ano na siya? Kuha na kayo kakaon na siya na. Ano lamang sincere. Wala na ko siya Hindi na gratang. si. Ha? Si under the sea. Ibot, salo sa palato na sa limang tulog-tulog. Salon? Ako na. Isalon? Ako. Apa may isa na ko? Hmm. Wakta sa nang kakaon pa gani kagpana. Ano siya nagkaon ni kuan nga wala ipang Ah, si Jed ay nagdili na po na sa maangkon. napuli isa o. Yung mga ako na omen. Naina ba na siya kay maangkon? Under the sea! Hawa ba? Eh, Ano tawa ka dos? Habab lang ko yung gabi. Wala biasa yung ito. Kaya ko water Hindi there. yung sulat dos. Mat. Sige naman mo mata. Mat man may everyday because we are matting. Sabi. suya mati. Muna? Dito. Under the sea, under the melon. Hugas og tarong nga kayo. Tagok. Me, bright kikos geometry me. Jumututi? Naka 18 over 20 ko. Sana na nasa fourth quarter na. Wala pa ito. Under the sea. Fourth quarter na kayo man naman ang Under third the quarter naman. sea. Ha? Fourth quarter naman. Wala pa mo nag-integrado sa fourth quarter. San Wala pa gali. fourth quarter nagkamulo na ging fourth quarter, third quarter na gyud kong nahuman. Under the sea. Kato yung mong gisikan, yung mong sign sa card mo, tong third quarter na ako nagrado. Daddy. Dali. Itong nauno, napit changes ato. Ayan, kaya na ako sa bato. Then ay chance. Pangatag ni. Ay, ako ikat ni. Ito itong ipakita Kuray mo. magkat. Itong star bitong may, you know. Yung one, ate. You know. Ito yung muli. Nganong itaw? Ayaw, kay allowance na ko na. Kuganan na. Ay, ako yung anak niya. Ako may ganito. Ako may allowance. Sa ako mga savings. Ay, mami. Langas mo ka ayo. Dos, ay. Congrats is SELC. Oops. Nari comment, di mo ko makita dali. Ay. Shout out ng Shout out. Oh my God! Door. Matandog. Star nga ni. Guys, gwapo kayo guys. Star the under the sea. Lame ka na yung okay. Nana pag-upo. Tudagan lagi kay siya dili kaya siya for mag-star. Kinawa man siya na to. Lagas, oh. Narang star. Ah. Ano siya forma? Ikaw na ni be. Tay. Kutsara. Naog dili ka. Kutsara. Ay, kutsara. Shout out na. Isalud dos be. Gari. Wala pa foods. Ning, wala pa foods. Iyan pa. Nya pa gabi Stock ba pa yun? yun na
liquid. No! Ano kayo? Be? Mo, ba siya kayo mo ah? Ang white Ilagay liquid. na din sa basurahan dito. Ha? Mm. Asa ni gate kuha? Hindi na. Dapat na naman, Tomas. Mm. Why do you not know? You are the mother. Ano yun siya Kuya Bano? Mother, ang mata. Wait, you are the mother. Why do you not know? I thought you know everything. Do you know what is 1 plus 1? Lahat na na. Diyan na yung parang isa na naglaro. Do you know what is 1 plus 1? Wala. Yeah, see? 1 plus 1 is 3. Ano naman? Saan ako? Shout ako. Wala ako wala. Hi, Yang. Shout out day, guys. Magmukbang kumi. Yara yung... Ako nang giguba, so... Bawa ni. Wala na ko. Wala na? Ano to? Asa naman nagka... Dos! Hinalo siya. Bilisan ko. Labay na din na. Ha? Nasurahan na. Mm. Kon ko may gusto ko magpahulay. Pahulay ka. Kapoy ko. Wala makaghugas ng plato. Namuhugas ko kong platong niya. Ay sus. Niya pa man to. Sige, me. Sige, ako, me. Pinaka-active ko na girl sa classroom pag ay sa math gaganina. Unta. Kaya ako may sige pataas ug kamot dun sa answer. Unta, Pero mostly continuous na sa na. English. Unta, continuous na na. Kay gamay kay kagrato sa Math. math. Itaas akong average mo, no? From 90 to 92.28. Pero dako kay bira ang imong math. Gamay kay kamot. Sige na, babay na, Bill. Bye. Mm. Lanam dis dadilo. Hi, Daddy Lo. Ito daw pilon be. Bring them on the video. Ay. Ay, ano na green?
Ito man siyang giat. Mahinay lang data dito. Ah. Kamusta din si Dali do dito me? Pahulay. Relax, relax. Muli na nag si Tita Maymay. Basin. Na, babay na. Mm-mm.